katapusan, mahanaw ang tanan, di sa kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling pulong mo, dili mausap ang saad mo, na ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabako ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtulo sa tanan, katawhan mo iandam. Bayan pa ang Biblia, kumpleto na nga akong buhing diyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabako ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabaw tanim mo, Sos, huwag makatubong sa ngalan mo, Diyos, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Huwag makalabaw tanim mo, Sos, huwag makatubong sa ngalan mo, Diyos, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandaan,
Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan o naghatag kanato kalampusan sa atong pagpuyo sa kalibutan ining adlaw. Ikan sa atong pagbangon hangtod ni ining takna, ang Dios paday naguban og proteksyon sa matag usa. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig sa atong buhi nga Dios, diin padayon siyang naguban sa atong panaguban ato ning ablihan diha sa mga pag-ampo. Dili mausap ang Mag-ampo ta mga kaigsunan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagpanalipod o pagbantay o pag-amuma sa matag usa. Di naghatag ka kanunay o kadaugan, kanunay usab namong nasinatian ang imong panalangin, kanunay usab kang nagiya sa tanan nga mga katawhan sa pagbuhat sa mga bulhaton nga magdala kanamo diha sa imong mga saan. Salamat o Dios sa imuhang pagpanalipod bisan pa sa tanan nga mga trabaho, negosyo, padayon nimong gipa uswag ug padayon nimong gi panalanginan ang tanan. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios aron sa usab sa pagpamati sa imong mga mensahe pagkatuon sa imong mga pamaagi. I-bless kami Ginoo sa imong mga pulong nga amo karong patalinghugan. Samtang kami magapadayon sa pagpaminaw, padayon usab kang magasuplay sa tanan nga gikinahanglan gikan sa mga bata, mga batanon ngadto na sa mga hamtong nga makasabot ug makadawat sa imong mga pulong, makadungog sa imong mga mensahe. Salamat nga imo kaming panalanginan. We declare blessing ang balang espiritu magapamuhat sa matag usa ug ang imuhang saad Ginoo. Among masinatian kay ang imong mga pamaagi, among mga masabtan sa among panag-uban nining takna sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Salamat o Dios sa imong pag-uban o pag-amuma kanamo. Among gihalad ang among kinabuhi diha sa pagpaminaw karon sa imong mga pulong, paghisgot sa mga butang nga gikinahanglan namo nga madunggan sa among panag-uban. We declare blessing in the name of Jesus. Amen og amen. Mayong gabi, may pakiguban. Welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Good evening sa tanang nakapanyapon na ug mayong gabi sawa papoy wala pa pod makapanyapon. Dalaygon ng Dios mga panalangin sa matag usa bisan pa sa mga kaigsunan nga mo replay sa atong programa pinaagi sa atong Facebook account Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanatong tanan bisan pa sa ato karong nga panag-uban ang Dios magapanulti sa gikinahanglan natong masabtan o makatunan nga mga pamaagi. Atong hinumduman ang pamaagi sa Dios magdala gyud kanato diha sa iyang mga saad. Akong gidasig ang matag usa sa pag-share sa atong nga programa mga kaigsunan sa Pulong Mo Kinabuhi Ko. O niya sayon ra gyud kayo ang pag-share sa ato nga programa tungod kay dali ra man gyud pud kaayo nato ning mahimo o mabuhat sa pag-share ngadto sa atong mga kaila. Sa pagbuhat nimo niini nakit-an ka sa Ginoo ug i-bless ka sumala sa iyang mga saad. Good evening, maayo nga pagpaminaw ni Josephine Ayeng. Good evening Pastor Gideon. Og maayo nga pagiguban ni Jose Noel Tudlas. Live na kadiris Pastor sa Shine FM 101.3 Jikija Alcantara Glorious King Jesus Assembly. Maayo nga pagiguban ni Pastor Junrel K. Tudlas uban sa imuhang pamilya. Labi na gyud sa mga listener sa FM station Alcantara 101.3 Alcantara Cebu. Labi na sa tumagigsuonan nga nagpuyo sa maong lugar o sa mga kaigsuonan nga nagasunod sa atong programa pinaagi sa atong 101.3 FM Alcantara. Labi na sa atong kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Ronda o diha dapit sa Malabuyog. Ang Dios padayon magpanalangin o padayon nga magapamuhat sa matag-usan nato kakinabuhi.
Good evening sa tanan usab nga mga listener sa ato ang FM station nga nanoka diri sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Maayo nga pakiguban sa tumagigsunan nga nagpuyo diha sa Sitio Malaigang. Nilang Marvin Day Eden og sa tanan nga mga kaigsunan, mga silingan diha sa Malaigang. Good evening o kumusta mo diha? Ako nagtuo nga ang Dios paday naguban. Og maayong pakiguban nilang Brother Dundon diha sa proper Sardinia. Nilang Sister Jinky og ni Sister Prima, Brother Moses. Mayong gabi og mayong pagpaminaw no ni Brother Pedro Arsolago. Linaw, Brother Julius, good evening sa mga Lianik family. Maayo nga pagpakiguban og ang Dios magapanalangin. Siyempre ato makigsunan diri sa Sitio Kalugtugan. Lang Ti Jose, Ti Arita og Papa Binbin no, maayong gabi may pagpaminaw og maayong pakiguban ni gayong gabi may pagpaminaw sa tanan no mga Dinuyo family og siyempre ni nang Sirila. Good evening ni Brother Pidong. Ang Diyos magapanalangin sa mga De Villeres family, sa mga Tamayo, Dinoy, Candelario no. Salamat kayo sa Ginoo. Mayong pakiguban o good evening ni Josephine Aying, matod pa mga igsuon, tumawag ka. Kay request awit makalangit mga kaigsunan nga ihang gipaabot diri, tumawag ka. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ato nin Tagalog pagtagad samtang padayon ta nga magbasa sa mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan. Mayong gabi ni Jose Noel Tudlas, suman ako pag panihapon pastor. Okay, maayo prihad ita. Ako human naman po kung panihapon. Maupag paghuman-human. Si GPC Santiago, good evening pastor sa tanan nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. Bless Monday, Pastor Gideon request ko gasong birha ako. Sige. Ato ning pangitaon diri, ato ning andamon kining awit nga biraha ako. Sige, diri lang sa ato nga programa ato ning matagaan og pagtagaan. Mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nagilitibay. Mayong gabi may pagiguban ni Pastor Eliser Godines, yung Edgar Sumampong og ni Malin no. Mayong gabi mayong pakiguban. Si Nicel Digit Grapa, good evening Pastor Gideon Wansing from Himalalod. Dalaygon ang Dios, magpanalangin ka natong tanan. Og si Toto PG pastor request ko kanta hangtod may kinabuhi. Ang awit makalangit nga biraha ako, dili nako makita diri. Ako ning pangitaon kining hangtod may kinabuhi. Sige, ako rin ning andamon. Pero katong awit nga gi-request nga hangtod may biraha ako, dili nako makitaan. Kaning hangtod may kinabuhi, ako rin ning andamon. Mayong gabi mayong pagpaminaw ni Felix Dapar Lumod. Mayong pakiguban o niya kung doon na mo'y mga pangutana mga kaigsunan, pwede ra gyud nga inyong ipaabot diri ka mga pre-request. Sama sa pangutana kaganina mga kaigsunan, medyo naglibog na gyud ang mga tao bisan sa ato ang kanabitaw nga panghitabo sa atong gobyerno. Medyo may kanang may nakahatag og kanabitawng kalibog sa mga tao kay nabahin gyud ang mga tao. Na mga tao nga nagrally no sa karong mga panahon na mga grupo sa INC. Unya naapagyoy mga niapil nga mga grupo aron pag hangyo sa ato ang gobyerno sa pagtarong sa pagdubala o pagpadagan niini. Unya gawas pa pod ni ana mga kaigsunan ang usas mga pangutana po diri mga kaigsunan, do na poy nasabtan nako nga medyo may nakapalibog sa ilahang pagpangalagad sa Ginoo mahitungod sa mga propesiya. Mahinungdan nga migama ko og
gamay nga video kaganina lamang wala na ko i-post ang mga propeta nga nagpropesi. Nga dunay nagpropesi mga kaigsunan mahitungod sa mga katalagman sa Pilipinas. Doon na po'y propeta mga kaigsunan nga min-cancel sa propesiya. Nya karon mga igsunon di naman ako makitaan mao nga video mao nga pag-cancel sa propesiya. Muna nga kaning mga panghitabo karon mga kaigsunan kung seryoso ra gyud nga nagbasag Biblia dili ni bag-o nato. Dili ni siya moingon ko nga dili ta makalitan niini. Kung seryoso gyud nga nagbasag Biblia. Labi na kung nagbasa ta nga nagtamod pud ta sa mga pasidaan sa Ginoo ug propesiya nga gibilin sa atong Ginoo diha sa Biblia. Kay ang gipakita gyud mga kaigsuonan, yes ang tanan kung imong lantawon gibubo sa Dios ang balang espiritu ug ang ubang mga bata magsultis mga mensahe sa Dios ang mga lalaki ug babae. Makakita sila mga pananawon, makakita sila mga propesiya. Kung imong tan-awon ang mga kabatanunan, buti pasabot naanas atong Pinoyanan, naanas atong simbahan. Dili sa usa ka propeta nga dumalas sa usa ka organisasyon. Unya karong mga panahon na kang daghanang mga gipropesi. Unya usa kini siya ka mga ilhanan nga dili bag-o lang natong nadunggan kung tinuod nga doon na kay panahon sa pagtuki niini sa balaang kasulatan. Tungod kay ang mga propesiya mahitungod sa mga propeta gipasidaan na sa atong Ginoong Hesukristo ug dili kita makalitan nganong doon ay mga tao nga magpropesiya nga kansilon pod sa ubang mga propeta ang ihang propesiya. Usas pa nga pangutana, biblical ba ni? Gikan ba ni sa Dios nga magdala kunuhay og propesiya nga gikan sa Dios? Unya himan-himan doon na po'y propeta nga gikan pod sa Dios mo cancel sa maong propesiya. Mga igsuon kus Ginoo, ang mga katalagman bisag wala pay mga propeta nga magpropesi niini mahitabo gyud na, matuman gyud na kanang kanang protesta nga nahitabo karon sa atong nasod, rally nga nahitabo karon sa atong nasod, natural gyud na siyang mahitabo tungod kay ang ato ang nasod dili na nato masabtan ang pagdumala sa ato ang pangulo ug sa mga moingon tang naa sa panggobyerno. Dili gyud nato masabtan. Lamang kining mga panghitabo mga kaigsunan kabahin gyud ni sa gitawag katapusan. Ug usa sa ako agyong ikadasig sa tanan, mag-unsa man ang mga dagway sa kalibutan ug kahimtang sitwasyon sa atong panahon, timan iusa ra gyud ang atong angay tutukan, ang hingpit nga pagpangandam sa pag-abot ni Jesus Christ. Siguro gyud ta nga makasulod ug makakuyog ta niya. Ug maunay usas gyud nga ako ang gitinguha nga ang tanang mga magtutuo magpabilin sa mensahe ni Kristo. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan mahitungod ni sa kahimtang sa mga tao karon nga medyo naa sila'y mga kabalaka, medyo naa sila'y mga muingon tang kahadlok sa sitwasyon sa atong panahon karon. Tungod kay medyo muingon ko nga kung dili ni siya matagaan og sulbad ang problema sa atong gobyerno, kung magpabilin sila nga kana bitawng feeling sakto ang usa ka ang pikas ug ang pikas, labi na gyud sa ato ang presidente ug sa ato ang kanang mga kaubanan sa atong presidente, kung ilag yung ipursige nga mubarog sila batok sa katawhan, ang mahitabuan ni mga kaigsunan doon na pa'y kagubot sa likod sa historya ni ini. Mauna nga ang rally o protesta karon nga nahitabo sa kauluhan
dili na mistil pa ganing ipropesiya. Kay klaro ramang gyud nga dunay pag-alsa nga rally nga pagkahimuon sa mga tao sa sitwasyon karon sa atong gobyerno. Kay una sa tanan ang ato ang gobyerno, ang ato ang nasod, demokrasya. Naatay katungod sa pagtingog unsay gusto sa tao, gusto nimo, gusto nato nga mapaabot sa atong gobyerno. Doon natay katungod, doon natay rights sa pagtingog sa unsa may gikinahanglan nga buhaton, himuon sa mga tao nga naa sa ato ang gobyerno. Muna nga dili gyud na mahitabong walay protesta o walay rally mahitabo kon ang ato ang nasod mga kaigsunan gidumala ni siya taong matarong. Tao nga dunay kahadlok sa Dios. Tao nga tinud-anay nga nag-alagad sa Dios. Ang usas ako ang nakita ani mga kaigsunan sa sitwasyon karon sa Pilipinas, samtang padayon ko nga na malandong ug nasayod ko nga dili lang kay ako lang ang nag-ampo para sa atong nasod. Kabalo ko nga nag-ampo sad ka. Kabalo ko nga pila ka mga simbahan nga nag-ampo sa Dios nga nangayo sa Ginoo ug pangulo nga maoy modala sa atong nasod nga Pilipinas nga mahadlokon sa Dios. Ug ako nagtuo human ani nga kanibitawng human ani nga pagdumala sa atong pangulo karon, kabalo gyud ko nga ang mosunod niini tao nga dunay kahadlok sa Ginoo. Tao nga dunay putli o tinud-anay nga kasing-kasing kana bitawng tao nga dunay pagmalasakit sa tinuod nga pagmalasakit alang sa ato ang nasod. Munay akong nakita mga kaigsunan tungod kay ang Dios nga atong gilagaran wala siya matulog. Ang Dios nga atong gilagaran wala siya mga kaigsunan mulingiw, mulayo sa atong mga hangyo, sa atong mga pag-ampo. Ikaw ug ako makasalig yuta sa saad sa Dios nga human niining pagpangulo sa atong nasod karon or pagpangulo human aning atong pangulo karon nga nagdumala sa atong nasod, human na ani ang mupuli tao nga tinud-anay nga dunay malasakit sa kinabuhi sa mga tao. Nganong moingon ko nga maunay akong nakita tungod kay saad na sa Dios walay pag-ampo sa tao nga ihang giluwas, nga iyang gibayran, nga dili niya paminawon ang tanan iyang patalinghugan. So ako nagtuo nga human sa pagdumala ni BBM, sunod nga maoy mangulo ang ihatag sa Dios, pangulo nga tinud-anay nga dunay pagmalasakit ba sa atong nasod. Maunay akong nakita una tungod kay ang Dios nga atong gilagaran mutubag yun na sa atong mga hangyo, mutubag yun na sa atong mga pag-ampo. Maayong gabi, maayong nga pakig-uban ni Jeter sa Ginsa, maayong gabi Pastor Gideon, maayong gabi sa tanan kaigsuonan. Naminaw karon dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Talag sa radyo taon ko kasunod sa imuhang mga live pastor kay hinay kayo ang internet. Grabe pod ka bunog ang Camarines source. Camarines source. Hinay kayo ang signal pero salamat kay sa Ginoo kay na ay cell site nga nagfunction. Watching from Camarines Sur. Kumusta mo diha sa inyong lugar, Brother Jeter? No, salamat kaayo nga nakakuyog ug nakauban kanamo sa ato nga programa, labi na sa mga pulo nga ato karong hisgutan. Ang atong oras mga kaigsunan alas 8:00 nas kagabhion, labi na gyud sa mga sa ato ang mga kaigsunan nga nagpuyo sa kabukiran, kasagaran, ang uban murag hiray-hiray na, duka-duka na, pero akong mga hangyo nga inyo kong kuyogan labi na gyud sa mga listener nato sa Shine FM 101.3 nga nano kadiri sa sitio Kalugtugan. Kay ang atong hisgutan karon mga kaigsunan maghisgot ni sa plano sa Dios.
Ang plano sa Dios mga kaigsuonan, hawason ta sa kalisod. Hawason ta sa sala, hawason ta sa bisyo. Ang naghatag og kalisod sa tao ang bisyo. Diha sa bisyo kasagaran maumol ang sala. Doon na po'y moingon nga, pastor, ang bisyo dili pa kaayo, ang bisyo mauna man ang sala. Yes, pero mas labi pang makabuhat og sala ang tao kung mulala na sa siyang bisyo. Like example, kanang pag-inom. Ug dili na niya magkontrol, mausab ang iyang hunahuna, mausab ang iyang pagbati, ug mausab ang iyang sinultihan. Unay kasagaran mas labi pa nga makabuhat sa dili maayo sa iyang kinabuhi ug sa iyang isig katao nga mo resulta na siya og kalisod. Ug ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, ang gisulat diha sa Salmo kapitulo 128. Ato ning hisgutan mga kaigsuonan, adunay 6 ka bersikulo kining mao nga kapitulo. Salmo 128. Amo ni ang ato rong patalinghugan. Ang tema ni ini naghisgot sa gitawag ganti. O pwede na to nga tapikan kining ganti. Ganti. So atong hisgutan kining ganti. Ang ganti sa matinumanon sa Ginoo. So nindot kaini siya nga mensahe. Kung matinumanon ka sa Dios, gantihan gid kaniya. Ingon dinhi sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 6 nag-ingon, bulahan katong nagtahod sa Ginoo og nagkinabuhi sumala sa iyong kaubuton. Makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon og magmauswagon kamo. Ang imong asawa may sama sa paras nga mabungahon diha sa imong balay. Ang imong mga anak mahisama sa linghod sa olibo, libot sa imong lamisa. Ingon ni ini ang panalangin nga madawat sa tao nga may kahadlok sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makita unta nimo ang Jerusalem nga mouswag. Ug sa tanang adlaw sa imong kinabuhi, makakita ka pa unta sa imong mga apo. Magmalinawon unta ang Israel. Kining maong mensahe mga kaigsuonan, gihatag ni sa Ginoo samtang namalandong ko sa pagkamaayo sa Ginoo. Taliwala sa mga kalisdanan, sa mga trahedya, sa mga muingon tang mga katalagman nga atong nasinatian diri sa atong nasod. Ang tinuod mga kaigsuonan, nabati nako nga pipila nato dinhi o kaha ikaw mismo nga namati karon, nakitaan ka sa Dios. Nakitaan ka sa Dios nga naningkamot ka pag-ayo. Naningkamot ka pag-ayo tungod kay duna kay tinuod nga tinguha nga magpuyo kang malipayon, magpuyo kang nga malinawon, nagtinguha ka, nangandoy ka, maghinungdan naningkamot ka, kay nangandoy ka nga moabot ang panalangin sa imong Pinoy-anan, sa imong pamilya. O nakita ka sa Dios mga kaigsuonan, nakitaan ka sa Dios mga kaigsuonan nga ang imong pagpaningkamot sincero. Uban ang imuhang asawa, uban ang imong bana, imuhang pamilya. Bisan imong nakitaan nga or imong nabati nga medyo dunay panahon nga mubati kag kaluya, mubati kag kakapoy, apan nakitaan ka sa Ginoo nga bisan pa sa likod sa mga trahedya o mga pagsulay, iya kang gitipigan, iya kang giubanan, iya kang gipugngan sa mga butang nga makapalayo sa panalangin sa Dios. Iya kang gipugngan aron dili ka makabuhat sa mga buhat nga makapalayo sa panalangin sa Ginoo. Siguro mga kaigsuonan samtang namalandong ko, kining maong mensahe, muingon kong para nako
muingon sad ko nga para nimo. Kay kini maong mensahe gikan sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios, ang giingon dito sa Hebreo kapitulo 4 bersikulo 12, hait pa sa espada nga duhay sulab. Buti pasabot, ang pulong sa Dios nga ato karong madunggan, dili lamang para ninyo, kundi para usab nako. Ang pulong sa Dios hait pa sa espada nga duhay sulab. Ang espada nga duhay sulab, mudulot bisag asa. Ako nga nagwali, nagkinahanglan usab ko nini. Kamo nga giwalihan, nagkinahanglan usab kamo sa mensahe. Ang tinuod mga kaigsuonan, matag karon og unya pangumusta ta. Nagkinahanglan gyud og pagpangumusta nga atong kaugalingon. Okay pa ba? Kaya pa ba? Doon na pa ba'y kusog? Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, taliwala sa kalisod sa panginabuhi, kakulang sa gitawag suporta sa pamilya, kakapoy, mahitungod sa kabugat o kanabitang kabisi, kadaghan sa mga trabaho. Kanang tanan mga kaigsuonan, dili na sa sayo. Pero mahimo na siyang kawang. Kung mahimo na nimo na siyang agalon. Kung ang imuhang kabisi o mga tinguha, mga kaigsuonan, timan dili na kanang moingon ko nga dili na balibaran sa Dios. Kay ang gitinguha og kanang gipakita gyud sa Dios mga igsuon nga gusto sa Dios nga atong puy-an, kana biag yung kinabuhing malinawon, kanang kinabuhing malipayon. Atong hinumduman, si Jesus mismo miingon ngadto sa Amahan, Amahan, pambita sila sa kalinaw. Magkahiusa unta sila. Gipangayo sa atong Ginoo ang kalinaw. Nangayo ang atong Ginoong Hesukristo og kalinaw sa Amahan alang nato. Og ang tinguha sa atong Ginoo mga kaigsuonan, dili lang kutob sa kalinaw kalipay, kundi magpuyo nga madagayaon. Ug nakit-an ka sa Dios nga grabe natong pagkugi. Grabe natong pagpaningkamot. Nakit-an ka sa Dios mga kaigsuonan sa imong pagpanarbaho, siguro giulanan o giinitan ka. Init ug ulan imong giantos. Pagpaluya, pagpanglibak, kaya nimong gi-adjust tungod kay duna kay tinguha nga makapadayon ka sa imuhang pangandoy nga ang imong pamilya malipayon, malinawon og dili makulangan sa tanan. Sa ako nang gikaingon kanang imuhang mga gitinguha, pagpaningkamot, pagpanglimbasog dili na sa sayo. Pero mahimo na siyang way kapuslanan kon mahimo na siyang babag sa pagpangalagad nimo sa Ginoo. Kay ang yawi sa saad sa Dios mga kaigsuonan, duha ang gipakita ni ining maong kapitulo. Duha ka mensahe. Nga maoy gikinahanglan nimong tipigan o gikinahanglan nato nga ikinabuhi. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, kung doon na mo'y mga Biblia, palihog ablihig yun na. Kung kabalo pa kang mubasa, buti pasabot, makakita pa kang insakto, ayaw na ihikaw, ayaw na idalo, ayaw na siya ihikaw sa imong kaugalingon. Kumbaga, suportahi, tabangi imong kaugalingon, nga makabasag yun na sa pulong sa Ginoo. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, Salmo 128, versikulo 1. Bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo. Ang pulong pagtahod mga kaigsuonan, naghisgot na sa kanabitang pagkamatinud-anon. Dili man gud ta katahod sa Dios kung dili nato mabatunan ang kinaiyang matinud-anon. Kay ang pulong matinud-anon mga kaigsuonan, nagpakita ni sa kahimtang sa tao nga bisan kung walay nakakita niya, nagpadayon gihapon siya sa pag-alagad sa Ginoo. Bisan kung walay nakakita niya,
pabilin gyapon niyang gitamdan ang mga pamaagi, ang mga gidili, ang mga minsay ug mga pagtulunan sa Dios. Kay daghang karon mga kaigsunan nga nagtuo, pero ipakita ra nga dunay pagtuo kung dunay mga tao. Pero kung mag-inusara, labi na kung walay mga kailang mga Kristohanon, mujam-jam rasad sa dili mga Kristohanon. Mo nay usa sa mga muingon ko nga babag sa saad sa Dios nga mahimo kang panalanginan. Hinumduman nato mga kaigsunan, ikaw ug ako gimonitor sa Dios, gitanaw sa Dios. Wala ilayo sa Ginoo ang ihang mga ang iyahang pagtanaw nato. Wala niya ilayo. Kanunay siyang nagmonitor, kanunay siyang naguban para iyatang magiyahan. O sa atong pagpuyo sa kalibutan, ang Dios mga kaigsunan, dili gid na siya mupakya sa iyang mga saad. Ang ihang gisaad, dili kaniya biyaan, di kaniya talikdan, di kaniya pasagdahan. Mahinungdan nga hangtod nining taknaa, gidasig kas Ginoo para imong masabtan ang iyang mga pamaagi. Para dili kawang ang imong pagpaningkamot, dili kawang ang imuhang mga sakripisyo. Dunay minsay ang Dios nga mahimong kawang ang imong pagpaningkamot kung wala ang panalangin sa Ginoo. Bulahan katong nagtahod sa Ginoo. Ang tao nga tinud-anay nga nagtahod sa Ginoo, siya nga tao nga nagmatinud-anon sa tanang panahon. Ang pulong nga matinud-anon nagpakita ni sa kahimtang sa tao nga bisan kung walay nakakita niya, pabilin siyang nagtamod sa pamaagi sa Ginoo. Ug maunay ato ng tan-awon, pangumustahon ang atong kaugalingon. Kung maunay atong gibuhat sa atong kaugalingon, ang imong gitinguha gipangandoy nga lipayo, magmalipayon ka, magmalinawon ka, ug ang imong pamilya ihatag kayo na sa Ginoo. Ang pulong bulahan mga kaigsunan kung imong lantaon, nagpakita ni sa usa ka tawo nga walay nakulang kaniya. Sa pisikal, giatiman sa Dios. Emosyonal, gigiyahan o gitudluan sa Dios. Sa espirituhanon nga bahin, material nga bahin, ang tao nga giila sa Dios nga bulahan, wala pasag dahis Ginoo. Mabatunan lamang ni sa tao nga nagtuo sama nimo nako kung hingpit nga nagtahod sa Ginoo. Usa sa mga gikinahanglan gyud natong tipigan kining pulong pagtahod. Atong pangumustahon ang tagsa-tagsa nato kaugalingon. Nagpabilin pa ba kini nga matinahuron sa Dios? Or nihinay-hinay na nig kaluya o nihinay-hinay na nig pagtahod sa atong kaugalingong gusto? Kabalo ba mo mga kaigsunan kung ang ato ang gusto maunay atong gitahod? Dali kay tang makakitag rason nga muratag mas kitay sakto sayo pa ang Ginoo. Apan ang ending ni anang tanan, kalautan o kalaglagan, kalisdanan o puno sa kaguliyang. Dili nato balikon ang mga sitwasyon nga kaniadto, nga dili nato mabati ang presensya sa Dios. Kay ang resulta ni anang tanan, kalautan o kalisdanan sa ato ang pamilya. Ikaw ug ako kinahanglan hingpit nga mutahod sa Dios. Ang pulong pagtahod mga kaigsunan nagpakita ni sa mga tao nga naay nakatunan. Ang tao nga naay nakatunan, sigurado gyud nang dunay panahon sa pagkaton, pagpaminaw o pagtuon sa pulong sa Ginoo.
Nya dili lang pulong pagtahod ang giingon dinhi, nagkinabuhi sumala sa ihang kaubuton. Ang pulong pagkinabuhi dili lang na pulong sa pagpaminaw. Ang pulong nagkinabuhi mga kaigsunan, dili lang na kutob sa pagkat-on. Kung nagkat-on ka sa mga mensahe sa Dios, unya na-bless ka sa pamaagi sa Ginoo, unya wala nimo ma-apply, wala pa ka ana sa dapit nga nagkinabuhi ka ni ana. Kaya ang tinuod nga pagkinabuhi, katong tao nga nagbuhat na sa mensahe sa Ginoo, katong mga tao nga gibuhat na ang pamaagi sa Ginoo, gibuhat na unsay ikalipay sa Dios, unsa ang gusto sa Dios. Nya nindot kayo mga kaigsunan kung nagkinabuhi ta sumala sa kubuton sa Dios ug maunay atong gi-priority sa atong pagpuyo sa kalibutan. Ang gisugilo ni Jesus diha sa Mateo kapitulo 6:33, ang tanang butang idugang ra niya kanato. Buti pasabot nagpakita na nga gipiyalan kas mga butang, labaw pa kang piyalan sa ubang pang butang. Ang pinakakuyaw, kung gipiyalan ka, gibawian ka. Pero dili gusto ang Dios nga mao na imong masinatian, kay gigigugma o gipangga kaniya. Maubitaw na ay mga kanta mga kaigsunan, gipangga mo ako matod sa pulong mo. Ang kahimtang nga nagpakita nga gipangga ta sa Dios, kanang niining taknaa nakadungog kas mensahe. Kining taknaa mga kaigsunan, gapaabot ang Dios og mga mensahe, nagpahinumdum ang Dios sa iyang mga pamaagi. Nga kung mutahod ta sa Dios, magkinabuhi ta sa kabubuton sa Dios mga kaigsunan, tanan nga mga butang, tanan nga atong gikinahanglan, dili na mistil pang paningkamutan. Wala magpasabot nga dili na lang kamo trabaho. Buti pasabot mga kaigsunan, ang pulong magud nga gusto sa Ginoo nga atong paningkamutan, ang pagsunod sa iyang pamaagi. Nagtrabaho ta, unsa may mga pamaagi sa Dios, katong mga negosyo, kinahanglan dili manglimbong. Katong magtrabaho, kinahanglan magtrabaho sa mga nagtrabaho siya sa Ginoo. Dili kay magtrabaho ra siya kung naay amo. Kung walay amo, di na pud siya magtrabaho. Mao nay mga mensahe sa Dios nga gikinahanglan natong ampingan. Asa man ka nagnegosyo, asa man ka nagtrabaho, buhata ang tanan sa paagi nga naalagara nimo ang Dios. Samtang nagtrabaho ka, pwede kang makigsulti sa Dios. Lord, para imo ni. Lord, kining akong sakripisyo para nimo tanan. Kay ako, akong asawa, akong bana, akong mga anak, akong pamilya, ug ang tanan nga naa namo, gikan nimo, ug para lamang kaming tanan nimo. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, kung maunay ato ang kanabitang prinsipyo, lifestyle sa kinabuhi, nalipay ang Dios. Nya nindot kayo mga kaigsunan, ang saad sa Dios niining maong mensahe. Ingon din ha nga makakaon kamo sa inyong hinaguan. So dinhi nagpakita nga ang tinuod nga nag-alagad sa Dios, nagtrabaho, naghago. Unya ang kita sa antong hago, sa atong pagpanarbaho, dili og dili na itugot sa Ginoo nga ang doktor mimukaon. Ang hospital mo ay makabenepisyo. Dili og dili gyud na itugot sa Ginoo. Kung nagtahod gyud ta sa Dios 100%, kung nagkinabuhi ta sa kabuton sa Dios, kay ang tinuod nga tao nga nagkinabuhi sa kabuton sa Dios, wala gyud na siya magkinabuhi sa mga buhat nga dili kahimutan sa Dios. Kung tinuod gyud ta nga nagkinabuhi mga kaigsunan sa kabuton sa Dios, sultihan ko kamo,
Ang inyong pagpaeskwela sa inyong mga anak, inyo yun ang anihon. Inyo yun ang, kumbaga, inyo yun ang masinatian, ang bunga sa inyong sakripisyo. Pero kung wala ta mutahod sa Dios, wala ta magkinabuhi sa kabuton sa Dios, sayang ang inyong pagpaeskwela sa inyong mga anak. Kay moabot ang panahon na sila'y trabaho, pero sa panahon nga mangayog muhangyo ka, yaw-yawan pa ka, bagulbulan pa ka. Pero kung tinud-anay kang nagtahod ug nagkinabuhi sa kabuton sa Dios, mahimo nga ang panalangin sa Dios iyang ipasinati nimo. Ngano man, kay ang gusto sa Dios, mga kaigsuonan, ang pulong pagtahod sa Dios nagbuhat sa gusto sa Dios. Unsa may gusto sa Dios? Kinahanglan ang mga ginikanan mutudlo gyud sa mga bata. Mao man ay gusto sa Dios. Mao man ay pamaagi sa Dios. Ang pangutana, kung igo ra katang moingon nagtahod ko sa Ginoo pero wa ka magbuhat sa gusto sa Ginoo, nangilad ra ka sa imong kaugalingon. Unya ang imong pagpangilad, ikaw ra poy moani ana. Mao na nga akong asawa nagtinguha gyud, dili lang pulong nagtinguha, gi-apply gyud namo ang pamaagi sa Ginoo, ang pagtudlo sa mga anak. Ang asawa, nagsabot sila nga kamo sap dibid samtang magwali imong papa musakat tas taas kay magtuon tas Biblia. Lipay kay ko, kay maunay ako ang kalipay, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Unya kamo pong mga mama diha, mga papa diha, ipadayon tong inyuhang kadasik, ipadayon tong inyuhang nasugdan sa pagbasa sa balang kasulatan o pagtudlo sa inyong mga kabataan. Kay sultihan ko kamo, kanang maong buhat, di yun na kawangon sa Ginoo. I-bless sa Ginoo ang inyong mga anak sa ilang pag-eskwela, sa ilang pagpanarbaho, ug ang ilahang panalangin nga gikan sa Dios, dili na nila idalo ninyo. Maog yun ay tinuod nga gipakita sa Biblia. Kabantay mo, sa usa ka bata nga dunay tinuod nga kahadlok sa Dios, sa dihang gipadato siya dito sa Ehipto, wala niya kalimti ang iyang ginikanan. Wala niya kalimti ang iyang mga igsuon. Ang iyang gikalimtan, katong mga buhat nga dautan nga maoy iyang nasinatian. Iyang gikuha ang iyang amahan, iyang mga igsuon, o gitagaan og pinakamaayong dapit dito sa Ehipto. Kay ngano man, mao nay kinaiya sa anak nga dunay tinuod nga pagtahod ug pagkinabuhi sa kubuton sa Dios. Mga igsuon, nganong moingon dinhi nga makakaon kamo sa inyong hinaguan. Gawas pa ni ana magmalipayon ug magmauswagon kamo. Kay ang inyong mga anak dili dalo. Kay ang inyong mga anak, atong mga anak, kung ato ragyong buhaton ang kana bitawng gusto sa Dios, pamaagi sa Dios, igsuon ko sa Ginoo, ang atong mga anak dili gyud na kalimot nato. Bisag asa na sila dadon sa Ginoo, i-bless na sila, ug ang panalangin nga na nila dili na nila ihikaw sa ilang ginikanan. Munay nahitabo ni Josue, iyang gikuha ang iyang amahan gikan sa Kanaan nga mao si Jacob ug ang iyang mga igsuon. Adunay 11 ka mga igsuon kuyog sa mga asawa, mga anak. Iyang gipapuyo dito sa dapit nga puno sa panalangin. Unya gawas pa ni ana magmalipayon, nganuman walay away, walay lalis, na ang pagsinabdanay, na ang pagtinabangay. Nindot kaayo nga tan-aw natong mga ginikanan nga atong mga anak gawas nga gipauswag sa Dios, nagkasinabdanay pagyud sila. Gawas nga gipanalanginan sa Dios, mga kaigsuonan, nagtinabangay pagyud sila. Pero kan ang ginikanan makakita sa ilang mga anak nga nag-away, nagperting hinakugay,
mabugatan ka. Pero nganong nahitabo na, tungod kay wala po nimo tagda sila samtang bata pa. Munang kamong mga ginikanan, kitang mga ginikanan, gidasig ta karon sa Dios. Nga dili nato kalimtan ang atong responsibilidad ingon kitang ginikanan ngadto sa atong mga kabataan. Dili lang pag-eskwela mo'y atong responsibilidad. Dili na mo'y pinaka kanang number 1 nga amoy giilang gikinahanglan. Ang number 1 nga gikinahanglan sa atong mga nakpulong sa Dios, mensahe sa Dios. Kinsa may mutudlo nila, di ba kitang mga ginikanan? Mao na nga, kung tinuod ta nga nagtahod sa Dios ug nagkinabuhi ta sa kabuton sa Dios, usa na ni kanang pagtudlo sa atong mga anak. Unsa may gusto sa Ginoo, unsa may gusto sa Ginoo nga angay natong buhaton, ingon nga pagpakita nga nagtahod gyud ta sa kabuton sa Dios. Ang bana musabot sa kahuyangon sa asawa. Mayong gabi sa mga bana, kumusta mo diha? Dili ba mo maghari-hari? Wala na ba mo musingka sa inyong asawa? Ayaw ninyo singkahin inyong asawa. Di na mo kakita sama sa inyong asawa. Ayaw ninyo singkahin. Higugmaa. Atiman na. Kamu po nga asawa, ayaw san mo og kanang ayaw mo og hari-hari nga murabag mulabaw mo sa inyong bana. Nindot biya kayo nga magpuyo nga malipayon. Ang pagkamalipayon mga kigsoon, ang pagkamalinawon, makuha na nimo, mabatunan na nimo kung pariho nga mapaubsanon. Unya, ang pagkamapaubsanon o pagkamapailubon, muhari na sa imong pamilya kung ang Dios kanunay imong alagaran. Kanunay nimong sintro sa imong pagpuos kalibutan. Nindot kayo ang versikulo 3, ang imong asawa may sama sa paras. So kini maong mensahe para nis mga bana. Mga bana, paminaw mo diha. Ingon usa ako nga bana. Ang atong nabuhat dili nato ikumpara sa nabuhat sa atong asawa. Kung nagtrabaho og negosyo ka, bugat perting kapoya, natural ra na. Ayaw gyud na ikumpara sa buhat sa imong asawa. Kay sama nga bugat kay po na kung unsay buhat sa imong asawa, ikumpara po na sa imong nahimo. Pasalamatan gyud nato ang Dios nga doon na tay kusog nya atong hinumduman mga kaigsunan. Kung kitang mga bana, paminaw mo diha mga bana, kay kining mao mensahe para ni natua. Kung kitang mga bana, mga igsoon, una sa tanan, gitahod na to ang Dios. Nagkinabuhi ta sa kaubuton sa Dios. Ang kaubuton sa Dios, mga kaigsunan, nga mga bana, musabot sa kahuyangon sa asawa. Si Apostol Pablo dunay mensahe nga nag-ingon, kamong mga bana, sabta ang kahuyangon sa inyong asawa. Higugmaa sila. Unya, hinumduman nato mga kaigsunan kung ang asawa, mabati nila ang ilang paghigugma sa bana. Makadawat na sila kadasig, makabato na sila kusog, og maunay makahatag nila og kadasig sa pagkamahimong buutang asawa. Ya sa diha nga ang asawa mahimong buutan, ang bana magmauswagon sa tanan niyang buhaton. Mao na gipakita ni Haring Solomon diha sa Panultihon kapitulo 31. Ang bana sa buutang asawa magmauswagon sa tanang panahon. Kung kitang mga bana nagmauswagon ta, dili na tungod sa atong abilidad, kundi tungod na sa abilidad sa atong asawa. Buutan ra gyud kayo ang atong asawa. Muna nga ingon dinhi, ang imong asawa may sama sa paras nga mabungahon diha sa imong lamisa. But ipasabot mga kaigsunan, makapangasawa ka og dili tigpasagad.
Makapangasawa ka nga kana bitawng timbang yun sa imong pagkabana. Iba nindot kayo ang asawa mga kaigsuonan, walay bisyo, dili tabian, dili marites, dili chismosa. Kanunay siyang naa sa kiliran sa bana. Kumbaga, kanunay siyang andam, ready nga mo suporta siyang bana. Pagka ninduta, unya magsudong ang mga anak, malipayon ang atong mga anak. Moingon gyud ng mga anak, sana all ako ang among mga anak, duhar man gyud akong mga anak. Magsigi tawag ingon tong usa, sana all muna nga malipayon gyud ang atong mga anak. Nya mo nay tinuod nga kinabuhi nga naay Ginoo. Mo nay tinuod nga kinabuhi nga dunay Kristo. Bisan kung dunay mga kalisod, bisan dunay mga trahedya, dunay mga katalagman, apan hawak kamay ang Pinoyanan na ang Ginoo naguban. Nya ingon din mga kaigsunan, ang imong mga anak mahisama sa linghod nga olibo libot sa imong lamisa. Kabalo ba mo anang linghod nga olibo mga kaigsunan? Paingon nas pagpamunga. Paingon na mga kaigsunan sa gitawag kana bitawng dunay paglaom, dunay kaugmaon kumbaga. Wala na sila paingon sa panghinapos kundili nagangat na sila, nagmauswagon na sila. Moabot ang panahon nga muhamtong sila'y gamitong instrumento nga sa inyong pagkaginikanan wala gyoy makulang. Di ba nindot kaayo ang mga ginikanan nga ingnon sa mga anak, maayaw trabaho, kami mo'y mo trabaho, pagka ninduta. Nganong mahitabo na siya? Tungod na kay ang Ginoo mao igisintro sa bana ug sa asawa, buti pasabot sa ginikanan. Nya ingon ingon ni ini ang panalangin nga madawat sa tao nga may kahadlok sa Dios. Sama sa kinabuhi ni Joseph. Ang pangutana, kanus ama nato matugkad ang atong kaugalingon kung duna ba kitay kahadlok sa Dios? Kanus ama nato matugkad o makatunan nga duna tay kahadlok sa Dios? Makatunan lamang nato mga igsoon na makasiguro ta nga duna tay kahadlok sa Dios kung bisan na ay mga pagsulay pabilintang mingtahod niya. Pabilintang mihatag og panahon sa Dios. Pabilin natong kana bitaw gitipigan, gitiman-an, giunahuna ang mga adlaw nga para sa Dios. Oras nga diin para sa Ginoo. Dili nato kalimtan usab ang pagpasalamat kanunay sa Dios. Hinumduman nato mga kaigsuonan, ang panalangin dili lang espiritu nga dili makita, dili lang pulong pagbati. Ang panalangin nga gihisgutan dinhi tinuod nga kalipay, tinuod nga kalinaw, tinuod nga kaayuhan sa pamilya. Mo na ni ingon ni ini ang panalangin nga madawat sa tao nga may kahadlok gikan sa Dios. Ang Dios mismo ang magpanalangin sa atong mga anak. Diha sa atong Pinoyanan, mahimo silang panalangin. Daw sama sila sa linghod nga olibo, buti pasabot, nagpadulong ang panalangin. Nagpadulong mga igsoon sila sa pagkamauswagon. Linghod nga olibo, dili priha ng olibo mga kaigsuonan nga hapit na ilisan. Linghod nga olibo mga kaigsuonan nagpakita na nga magsugod na sa pagpamunga. Nagpakita na nga mapuslanon kayo. Nya ingon dinhi sa versikulo 5, ang Ginoo manalangin gikan sa Sion. Buot ipasabot diha, dili gayon muhunong ang Dios sa pagpanalangin. Ang word, ang Ginoo magpanalangin gikan sa Sion. Pulong gikan sa Sion mga kaigsuonan,
dili siya kabsan sa panalangin. He's a source of everything. Tanang butang siya ang tinubdan. Dili siya mahutdan. Igsuon ko sa Ginoo. Mao na nga usa nga ato agyong tipikan duha ka mensahe: ang pagtahod sa Dios, ang pagkinabuhi sa kaubuton sa Ginoo. Kining pulong pagtahod o pagkinabuhi sa kaubuton sa Dios nagpakita ni nga duna kay nakatunan sa Biblia. Di man kakatahod sa Dios, di man kakabuhat sa kaubuton sa Dios kung hangtod karon igo lang ka sa pulong pagtuo pero wa kay pagtuon. Daghang kaayong mga tao nga nagtuo pero ang gipakita grabe ka busy sa trabaho, murag baog kanang ilang gipakita kugihan kaayo. Pero hinumdumi dili kalabaw ang kakugi kaysa panalangin sa Ginoo. Wala magpasabot nga ang mga taong gipanalanginan dili mo trabaho. Ni trabaho sila pero ang ilang pagpanarbaho gisentro nilang Ginoo. Ug mao nay usa sa mga pamaagi, mga kaigsunan nga mo resulta gyud sa panalangin nga gisaad sa Dios. Hinumduman nato mga kaigsunan, si Jesus mianhi dili aron ka magantos. Si Jesus mianhi dili aron ka pasagdan. Mianhi si Jesus kay duna say gusto nga ikaw ug ako magpuyutang magmadagayaon sa tanang panahon. Lamang gikinahanglan nato ang pulong pag-aplikar. Kinahanglan nato ang pulong mga kaigsunan ang pagkinabuhi sa iyang mga mensahe. Kinahanglan sa atong pagpangalagad sa Dios mga kaigsunan, dili nato alagaran ang Dios kana bitang pagpangalagad nga suway-suway lang nga para bang ato rang sulayan kay basi og unsa. Ang pagpangalagad mga kaigsunan sa tanang panahon, sa gikan sa pagsugod hangtod nga atong masinatian ang iyang mga sad, hangtod nga kisiya moabot. Sundo nato ang Dios. Subayo nato ang iyang mga dalan adlaw-adlaw. Sa trabaho, sa pamilya, sa pakigkuyog o pakiguban sa isikatao, kinahanglan naa kanunay ang pagampo. Kinahanglan naa kanunay ang pagpasalamat sa tanang adlaw. Kinahanglan ang atong ipadako dili ang atong nahimo kundi ang gibuhat sa Dios. Kinahanglan ang atong ipadako mga kaigsunan ang pamaagi sa Ginoo dili ang atong mga ideya. Kay ang atong mga ideya puro na taghap-taghap. Pero ang pamaagi ideya sa Dios kasiguruhan. Hinumduman nato sa tanang panahon ang pag-atiman sa Pinoy-anan bililhon. Pag-atiman sa atong mga anak, mga ginikanan, gihangyo ko kamo. Atiman na ang inyong mga anak. Dili lamang sa pagkaon, pagpaeskwela, pagbiste, kundili sa Biblia. Kabalo kong nakadungog kamong tanan niini. Usa ni siya kapanawagan nga maghatag kaninyo og kaugmaon. Usa kini siya ka pagdasig mga kaigsunan nga dili og dili gayud mapakyas. Ayaw usiki og kawanga ang inyong sakripisyo pagpanarbaho kay nakita na sa Dios wala ka makasala ni ana. Apan mahimo na siyang kawang kung sa inyong pagpanarbaho wa nay laabot ang Ginoo. Munang kung nanarbaho ka, nagnegosyo ka, ayaw kalimti ang Ginoo. Atiman na ang imong pamilya sa paagi sa mensahe ni Lord. Atiman na ang imuhang pagkabana, ang imong pagkasawa. Ilayo ang imong kaugalingon sa immoralidad. Atiman na sa tinud-anay nga kalipay panalangin ang imong Pinoy-anan. Dili og dili gid ka mapakyas sa mga saad sa Dios nga atong nadunggan. Mga igsuon, ang kalipay sa tong pamilya, kalig-on sa tong pamilya. Ang pagpalambo sa atong kaugalingon, mao ang tinuod nga pagsunod sa Dios. Timan ini siya. Akong balikon,
ang kalipay sa atong pamilya mo'y kalig-on sa atong pamilya. Nganong moingon ko ana mga kaigsunan? Kay bisag asa dadon atong mga anak sa ilang trabaho o panegosyo, pero dili gyud na sila malimot sa pamilya. Mupauli gyud na sa ilang pamilya. Kon ang tinuod nga kalipay mao ang pamilya, maghatag nagkaligon sa pamilya. Nya hinumdumi ang pagpalambo sa kaugalingon mao ang pagsunod, mao ang hingpit nga pagsunod sa Dios. Kung gusto kang mulambo ang imong kaugalingon, ang imong mga anak, ayaw ilayo ang imong kaugalingon sa hingpit nga pamaagi sa Ginoo. Sunda siya. Kay kung mosunod ka sa Ginoo, dili ka niya palibaran, dili ka niya pasagdan. Panalanginan gayud ka karon og sa malabot pa, og puno sa kalipay nga dili makawat ni bisan kinsa. Bisan kung dunak pa kay pagsulay, hinumdumi ang kalipay maghari. Mga igsuon, usa nga angay na kong ipangutanan ninyo mao ni, samtang naminaw mo karon, pwede ba nato nga susihon ang ato ang kondisyon sa atong una-una, kondisyon sa atong pagbati? Tinuod ba nga grabe ta kaandam sa pagpasakop? Tinuod ba nga grabe ta kaandam sa panalangin sa Dios? Igsuon kos ginusulayan biatana. Doon ay mga panahon nga sulayan ka sa mga sitwasyon. Like example, na ay panahon nga ulanan ka, na ay mga panahon nga kapuyan ka, na ay mga panahon nga makakita bisag saon ni muglikay, na ay mga panahon nga lalison ka, pero kanang tanan anino lamang sa imong mga kadaugan. Kung hingpit gyud natong sundon, tahuron magkinabuhi ta sa mga pamaagi sa Ginoo. Akong i-advise ninyo mao ni, ingon nga mausad nay akong gitinguha, mao'y akong gi-apply. Ipakita nato nga ang Dios mao'y sentro sa atong kinabuhi. Ipakita nato dili sa tao kundi sa Ginoo nga siya'y sentro sa atong pamilya. Lord, ikaw mo'y sentro sa akong pamilya. Lord, ikaw mo'y sentro sa akong trabaho. Lord, ikaw mo'y sentro. Lord Jesus, ikaw mo'y sentro sa akong pagkuki. Pwede ba nga inyo nang ilitok? Ilitok na to sa Ginoo. Lord Jesus, ikaw mo'y sentro. Nganong nagsakripisyo ko, nganong nagtrabaho ko, ikaw ang sentro sa akong kinabuhi ug sa akong pamilya. Ipakita nato mga kigsunan kining pulong pagkamatinud-anon. Dili sa pulong, kundi sa buhat diha sa pamilya nga makita sa Dios nga dili kana bitang off and on, kundi ang pagpadayon. Hinumdumi ang panalangin sa Dios, dili limitado. Ang panalangin sa Dios walay bisan kinsa nga makapugong. Hinumduman nato mga kaigsunan kanang naa sa Salmo kapitulo 18. Gani ang ako advice ninyo, inyo nang memorize. Kay maunay akong gi-memorize Dili gyud ako nakalimtan. Kay maunay akong gitamdan sa akong pagdumala sa pagpangahamahan ako sa akong mga anak. Sa pagdumala ingon ko bana sa akong asawa. Ug mao sanay akong gitudlo sa akong asawa ug sa akong mga anak. Salmo 18:25. Memorize na ninyo. Ako gyud nang gi-memorize. Salmo 18:25. Niingon si David diha, "O Ginoo, matinud-anon ka ni adtong matinud-anon kanimo, ug maayo ka ni adtong hingpit." Importante, hingpit atong pagtuo, pagsalig atong pagkigugma. Mga igsuon, bisag unsa pa nay mga katalagman, bisag unsa pa na ang mga propesiya,
nga dunay mga katalagman, makalilisang, pero ang taong gipanalanginan sa Ginoo, safety na sa tanang panahon. Bisag asa ka na dapit, bisag asa ka nga lugar, hinumdum ini, layo kay kas kamatayon. Kay ang Dios nga mo'y nag-uban, dili tao nga mapakyas. Dios siya nga dili gayud siya magpakita sa landong sa kapakyasan. Dios siya nga makasugo ni bisan kinsa. Pwede siyang musugo og mga langgam. Pwede siyang musugo og uwak para iya kang pakanon. Pwede musugo ang Dios ni bisan kinsa para iya kang atimanon. Gamahanan ang Dios. Tuuhi, saligi, ug kahadloki. Kay ang Dios, mga kaigsuonan, maayo sa tanang panahon. Atong nasinatian ang iyang pagkamaayo, sikad pa kaniadto karon og sa iyahang pag-abot. Ang gugma mo ug kaluoy Ayaw ninyo kalimti ang pamaagis Ginoo nga atong nadunggan o nasabtan sa atong panag-uban. tibuok kinabuhi Tahura ang Dios. Ayaw sa akong pagbangon kana bitaw ikupitin siya ang imong gusto para makatahod kas Ginoo. awit Ayaw ikupitin siya ang imong kaugalingon. maay Hinuon gamita ang imong kaugalingon para sa Ginoo. Dunay kang matinud-an Dunay kang maayo ka Ang inyong mga anak dadaan na simbahan. Praktisi og kanta sa para sa Ginoo. Niya ako ang mga hangyo pagdasig kanang inyong mga anak monitora labi na kung mugamit na nagsilpon. Praktikal nga pag-atiman sa inyong mga anak sa atong mga anak. Niining atong sitwasyon karon. Atiman na ang inyong mga anak. Tutuki, monitora kung giunsa nila paggamit ang ilang cellphone. Magdala ba na nilang kaugmaon o magdala ba nilang kalaglagan? Gipadungog ka sa Ginoo niini kay gihigugma ka niya. Dunay kang matinud-an Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ka nato. Hinumduman nato ang propesiya sa Biblia. Bisag wala pa'y mga propitang magpropesiya, di yun ni mapakyas. Kay ang tanang nahisulat sa Biblia, mahitabo ug matuman gayon. Mga amahan, ipakita ang gugma sa inyong mga anak. Kay inyo ng anihon, ato ng anihon. Dunay nagsunod ako Ako mga pagdasig, inyong pandungan yung mga anak. Dili lang kay ako lay magpandong, kundili i-practice nga inyong pandungan inyong mga anak. Dunay nagsunod ako Ang gugma dili na mabati sa sulti lang, kundili sa pag-amuma sa tanang panahon. Inyo silang halugon, puhapon, imo silang ilab. I love you na. Pangumustahon na ninyo. Kumusta naman ka na? Manay kalipay sa Ginoo nga makita nga ang iyang mga katawhan tinud-anay nga nag-atiman sa Pinoy-anan. Dunay kang Ya dili na to kalimtan mga kaigsunan. Ang worst nga gipakita diha kanang Kristohanon pero dili kadigong moatiman sa panimalay. Si Pablo miingon sa unang Timoteo kapitulo 5:8. Ang tao nga moayong Kristohanon apan di kabalong moatiman sa iyang Pinoy-anan, labi na
sa iyang mga parente ug labi na gyud sakop sa iyang Pinoy-anan. Nagsalikway siyang pagtuo mas dautan pa sa iya kaysa dili magtotoo. Munang kamong mga ginikanan nga naa sa panarbaho, tagaig panahon ang inyohang ang mga anak. Tawagi sila, pangumustaha sila. Ayaw ninyo sila kasabi. Kay dili na mo ilang gikinahanglan. Ang ilang gikinahanglan, ang imong gugma ug ang pagkamuma. Buhatan na kay maunay kalipay sa Ginoo sa dihang makit-an kaniya. Oras sa tong programa mga kaigsuonan, alas 8:58 sa kagabihon. Salamat sa Ginoo sa iyang mga mensahe. Mayong gabi ni Brother Rolly, ato ang solid listener sa ato ang programang Pulong Mo Kinabuhi ko sikat pa sa Love Radio. Mayong gabi ni mo Rolly Bardon. Kumusta mo diha? Kumusta mo sa miaging Bagyong Tino, no? Asa mo dapit karon? Si Josephine Aing, si Rose Basin, salamat sa Ginoo sa imo. Salamat Ginoo sa imong pagkamatinud-anon sa tanang panahon. Wow. Si Freddy Aquino, love you po. Amen, no? Si Albert Dinoyo, gaw maayong abi. Salamat kay sa Ginoo sa iyang pagatiman ninyo. Si Arlene Butron, Himintisa, maayong gabi, maayong pagkiguban sa mga Himintisa family. Si Michelle Selva, maayong gabi, maayong pagkiguban. Si Relia, si Toris, good evening. Sister Maricel, maayong gabi, maayong pagpaminaw ni mo diha sis Maricel diha sa Sweden. Uban ni Sister Maymay, maayong gabi, maayong kauban usab ni Sharon, maayong gabi. Musta mo diha sis? I hope inigulit ninyo diri sa ato ang dapit, no? Wako kabalo ko unsa ganito Enero murag hapit naman. Maayong gabi o ang Dios magapanalangin ni Brother Rifat. Maayong gabi pastor, karon pagjud nakatan-aw sa imong live na ulahi ko sa Barili kay birthday sa akong papa. Mao ba? Sige. Jesus Ibanias, maayong gabi or Jesus Ibanias, no? Maayong gabi from Davao, maayong gabi, maayong pagiguban, no? Si Janine Gabs Bulhanon, maayong nga pakiguban, dalaygon ang Dios. Maayong gabi ni Aini Kaluban Dayaday. Amen. Praise God. Hallelujah. Kao Dios sa tanang panahon. Maayong gabi Pastor Gideon Candelario. Maayong gabi Aini. Ang Dios magpanalangin. Oras na sa akong pagpanalimilit. Atong oras diri alas 9 untop na sa kagabihon. Kinahanglan akong manamilit mga kaigsuonan sa atong programa. Ug alang sa mga mamagpapa, batasanan ninyo, batasanon na to ang gisulti gitudlo sa Biblia. Matud pa ni Freddy Aquino, dalaygon ang Dios pastor tungod sa pulong mo kinabuhi. Diri ko na nagtubo karon. Gibatasan namo sa akong pamilya nga moday bidaan sa Ginoo pagkanindota. Wow. Salamat sa Ginoo. I-bless mo pag-ay sa Ginoo. Si Barikit, salamat sa pulong sa Ginoo pastor from Cortis, Surigao. Genevieve Tampurada, salamat sa pulong sa Ginoo. Pastor Gideon Magabi, salamat. Richelle, no, napagyoy pahabol. Ingang pagyo diri sa maayong gabi pastor. Nakakita na gyud ko nimo sa una. Katong ingon diri nga maayong gabi pastor, nakakita gyud ko nimo sa una. Gusto gyud ko makakita nimo. Salamat kay pinaagi ning programa, nakakita gyud ko nimo. Katong dito pa ka sa Love Radio. Nagapaminaw nako nimo sukad pa sa una. Gikan ni Rachel Barinyo, no, Uray. Salamat kayo. Murag nakabasa po ko ani Uray sa una. Uy, kumusta mo? Salamat kay sa pagatiman sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Tipigan o ampingan o amumahon mo kanunay sa Dios. O
ayaw kalimti mensahe sa Ginoo mohatod ninyo sa iyang mga saad. Sili Kilisti Pargan Rivas Ribulin, amen pastor, tinuod jud nga mga pulong sa Dios bisan layo kayo among mga ginikanan, amo jud always bisitahon bisan perting lisura sa dalan tungod sa among love moabot jud may didto, og always namo mahinumduman ilang mga pagpanggap kanamo pagkanindota. Wow. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Lorena Traya, Serwin Amoncio. Mayong gabi, pastor, salamat kaayo. Nakadungog Japon ko gwali nimo. Request ko kanta, pastor, dalampanan. Murag dili na nako mapatukar ang dalampanan. Si Day Pamila, mayong gabi ninyo, Day Pamila o Gaw Alpart. Si Marlinda Samyaw, God bless, pastor, sa imong pamilya. Minaw mi karon sa imong giwali. Kami duha sa akong Bana Pidoy Rilabo. Oy, maayong gabi ni Brother Pidoy. Kumusta mo diha uban sa imong asawa nga si Marlinda Samyaw? Oy, kumusta mo ang Dios magpanalangin? Oras na sa ato ang pagpanamilit og akong gihangyo matag usa nga ato ta sa pagampo, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo sa iyang mga mensahe, din atong nahikaplagan ang mga pamaagi nga modala kanato sa iyang mga panalangin. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga nagatiman kanamo ug nakigsulti kanamo samtang kami nagkuyog nakig-uban inimong programa. Salamat amahan sa imong pagpanalangin. Salamat o Dios sa imong pag-amuma. Imo kaming gidasig gilig-on sa mga buluhaton nga gikinahanglan namong tutukan. Labi na gyud sa pag-submitar kanimo, sa pagsunod kanimo, sa pagkinabuhi sa imuhang mga mensahe, mga pulong, mga pamaagi. Salamat aman nga imo kaming gitaga kusog ug imo na usab nga gipahinumduman ang matag usa nga doon na kay mga maayong mga saad. Nga kami imong pauswagon, imong panalanginan. Wala ka mo anhi, aron ang tao imong silutan. Mianhi ka, aron kami imong maamuma. Salamat amahan sa imong pagkamaayo. Bisan pa sa among pagkatulog ug pagpamahulay karon sa imong makatawhan. Salamat nga padayon mo kaming atimanon ug proteksyonan. Walay bisan unsang dautan nga makahilabot sa imong makatawhan kanamo nga mamahulay ni ining kagabihon. Among itugyan og among isalig ang among kinabuhi og ang imo makatawhan nasayod kami nga kami diha kanimo safety sa tanang panahon. Salamat amahan sa imuhang pag-uban kanamo, pag-atiman kanamo tanan. Ang among kinabuhi gikan kanimo ug alang lamang kanimo. Dalaygon ka nga Dios nga paday nag-atiman kanamong tanan. Among isalig tugyan diha kanimo among kinabuhi ug ang mga pagdaig pagpasalamat dungog himaya amahan sa ngalan alang lamang kanimo in Jesus name. Amen og amen. Dunay pahabol nga mensahe dire no agi ka ni Lorena Traya. Pastor, mayong gabi kanang giputlan ko og tubig ba sa anti sa ako anak kay nakikunik raman ko sa ilaha. Good karon masakpan man ako nga namakak sila about sa bill, mauto na suko sila nako. Karon nagpaubos lang gyud ko, wala ko'y giistorya og dili maayo. Karon nagdamgo ko pastor na cancer daw. I-rebuke na siya kay ang cancer nagsihisgot na sa gitawag bati nga kinaiya, bati nga pagbati. Ako lang pag-iistorya ilang ipakita lang Kristohanon ka nga dili ka mutamod og pagdumot og kasuko nila. Ibaliwala ang bati kay basura na. Lorena Corion, maayong gabi. Dalaygon ang Dios. Kini nyug suon manamilit na Pastor Gideon moingon sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless og good evening no sa tanan. Kuyog-kuyog ta ugma sa ato ang programa gihapon. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanatong tanan.
pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalay mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan,